Usa sa purpose nganong gitugutan sa Dios ang mga pagsulay aron nga lig-unon ta, ikaduha mahimutang malahotayon, ikatulo makaigsunan makatuntang mosalig sa Ginoo. Kay kung wala na kay pagsulay, hayahaya ba ya? Daghang mga tao nga wala pagsulay, hayahay di na katultol simbahan, di na katultol og ampo, di na kadumdum og Bible study og prayer meeting. Kay hayahay naman. Pero unaas problema, kusog kay mo ampo. And we know that in everything God is working for good to those who love Him. So plano sa Ginoo nga naay mga problema pagsulay nga mabot nimo, naa say laing giplano nga nindot. So ayong isipa nga bati nindot ang resulta nganong nahitabo ng pagsulaya. Ingon man ang Ginoo, God works for the good. Unsa man nga plano nga nindot. So imong i-look forward ang unsay nindot. Kay ingon man ang Ginoo, na and we know that in everything God is working for the good. Wala man gingon rin God is working for your worst. Wala nag-ingon rin sa Bible nga God is working for bad. Ang ingon sa Ginoo, God is working for good. Amen. So ayaw pag-unahuna nga bati nga naa kay problema, ano maunsa na pagkuan ni. Pag-unahuna nga unsa kay nindot nga plano ang Ginoo ani. Unsa nga nindot nga plano mahitabo nako ani. Dili na ka magguol kaayo. Kung naa kay problema, kung naa kay pagsulay kay naay nindot nga moabot human ana. Kung naa ka na nga mindset, dili na kayo ka mabalaka. Kay lahi naman imong mindset. Mo ana naman ka unsa kay nindot nga plano sa Ginoo. Sa ato pa nausab na ang imong mindset. Imong isalig sa Ginoo ang imong mga gipangunahuna, itugyan sa Ginoo imong mga worries, unya bag-uhon nimo imong una nga Lord do na kay nindot nga plano. Kay nagsaad man siya, God is working for good.